Hi guys! May gabi sa inyo! Hala! Feeling tagtungo. Ma'am, sorry kay sa baba sa mga friends. Ano man yun na sila? Mga mata pobre kayo. Sa drama, ano po na mga hampas lupa. Ken, anak! Mom, sisaba ka ro. Ma'am, sorry kay late ako nakapananghid. Nagpa-form kong party downstairs with my friends and classmates. You know na, happy na ba yung graduation? Go anak, musuporta lang ko. Kabalo na ka, love ka, ita ka. Thank you so much, Mom. Mom, do you wanna meet my friends downstairs? Let's go! Ano ka sila, Kent, no? Dato! Kung kabalo lang ka iyang mama kay leader sa katabang diri ba yun? Ano ba? Bailan man. Hila! Kiyang mama anak magpa-as if yun! Guys, listen! Nandito ang aking mom! Maayong gabi mga katabang! Sorry, madam! Isagdiin na akong friend kasi Renante, ma'am. Ing-anak siya na siya batasan. Uy, Renante! Kapwa guys dito! Wapa! Ako di suguot, kadaghan na mo diri ah! Ma'am, kasi naka-message ako mga friends. Hi guys! May gabi sa inyo! Hala! Feeling tagtungo. Ako day si Jaylen, mama ni Ken. Feeling! Social ang mga katabang, mga slapsoy. Ang sa slapsoy. Hampas! Lupa! Ma'am, sorry kay sa baba sa mga friends. Ano man yun na sila? Mga mata pobre kayo. Okay lang na, anak. Bisag yun na niya itong kahintang karon, magpaubos lang yapon ta. I'm so proud of you, ma. Tungod sa imong kabuutan na yung anit karon. Sa drama, ano po na mga hampas lupa. Ew. Uy, Renante. Ay, salamat. Hindi pang paksi ugma. Anak, daghan pa'y wala kakawon, ganun gibalot ang lechon. Kasi nagbalot, ma. Kailaman ko anak, kanang nakayelo. Ay, gutom siya kayo na, ma. Ano sa bali, patawag na to? Istoryahon ako, Bi. Hoy, Teljon! Dali rin dari, ah. Uy, di patawag ka sa katabang. Patay. Uy, Teljon! Wala kaangay si mama sa tong mga amiga ba? Hindi mo na mo di ay. Gang, maligid na inyong ginabuhat. Ngano man di ay? Dapat mananghid mo kung manguha magulo sa lechon. Ah, mura mga si Kingsa, katabang naman ka diri. Hoy, excuse me, Teljon. Ay nga na ako mama, ha? Hilas, hindi mo, mga katabang kami mo diri. Ang sabi ingon? Di mata na tayo ka, Beshi. Kay tita ganda. Ganda ka diha. Ayaw, kay bugara ko. Katabang, ipantay sa hero. Hoy! Gihapa ka tong friend! Tita, relax. Besh, ayaw anak, Besh. Besh, wagor ni kailan ng hampas lupa kung kinsa ta. Tama? Besh, pahiubos lang, Besh. Hoy! Ayaw ka baka-baka kong friend, ha? Pwede bang di ta mag-iskandalo dere? Imuha mo katabang na amiga. Gihapak ako amiga. Pwede mangutana para kikinsa ditong lechon. Renante Junior Tubag. Ako ato. Sundan na mo to ugma. Unsay na, ha? Mali magudto imong gibuhat. Dapat mananghid ka. Asa ko mananghid sa mga katabang? Unsa man Besh, patulan na to? Marag isingot naman kay ka. Pakuhan na to na. Lagi atay, wala ba ko pamasahe ron? Tuod siguro sila. Basta ako, maayo. Igo pa sa iluna, day. Ma'am, sorry kayo, ma'am. Ito yung ma'am. Ay. Okay lang, oy. Mananiwan kayo. Bakit kayo? Tubag mundo ha. Kung di mo mutubag, paliton tamo niya sunugon. Ayaw na, Besh. Lahan na ning kwarta ko kay buot-buot rin sa kong bag. Ma'am, sorry jud kayo, ma'am, ha? Kanang wala jud ako tugit-uyok, ma'am. Nagkirang hubog ng good kay ko, ma'am. Kasi luwa jud kay ko, ma'am, ha? Hoy, Renante. Ayaw, pag hinilas. Kabalabi ako sa mga kinabuhi karon. Pait ba kay ka? Kanang sorry kay ma'am, ha? Kanang nabi ako gusto tabangan. Pero wala ko'y matabang. Ah, nalipong na ko. Na, tanawa. Total, gikabuhi si madam. Tabangan na to ang gusto nimo tabangan. Sige, matabang ko. Kagi kabuhi ko. Siguro natural na sa mga sa tao nga naay problema. Pero dili lang nimo Idibdib. idibdib. Oo. Kanang naay nakamino sa imuha. Oh. Himua ka na siya nga ng Yomos fertilizer. Sa may pangalan nimo? Eduardo Perez Azucena. 38. Asa mo ka na buyo? Yeah, Sa panginabuhi nimo? kanang kuha manguha og palwa sa lubi. Nya adlaw-adlaw tay diri ka magbaktas? Oh, Nya sa imong health tay wala kay ginabate. natural man siguro na akong kuan may. Sa may edad na, no? Oo. Strong yun kay katay, no? Natod sa mga binugoy nga istorya. Oo. Rolling Stone from the top of the mountain
There is no mushroom can stay. Okay kay tayo niya unsa man to atong hubaron tay. Ang galigid daw nga Bato. bato gikan sa bukid, wala lumot nga makapuyo. Kay ug magpuyo ang lumot, maipit. Unya, diri-diritso gyud. Oo. Kung sa tanom po, imbes kay mo kuha na unta tong ihang gamot nga makakaon sa kanang abono sa yuta sa ilawom, dili naman makakaon kay imo namang ibton, Oh. kuhaon. Mm. Nga unsa pagtambok, unsa paghatag sa imo ang produkto. Kung ikaw among kauban tay magbaktas og layo, malingaw gyud mi tay ba? Nga naman. Daghan man kag kuan, storytelling. Siguro natural man na sa mga sa tao nga naay problema. Mm. Pero dili lang nimo Idibdib. idibdib anang nakamino sa imo ha. Oh, Himua ka na siya nga kuan. inspiration. Oh, lockdown kanila. Mm. Himua nga anang humus fertilizer. Ah, Tapos, okay kaayo tay. ibutang sa tanom aron mulambo. Very good, no? Oo, dili ka basta malugmok, bisan paglaiton ka, Oo. bisan pag unsay agiun nimo, kay ang tanan nga bad experience imo manggihimo og inspiration. O di ay ko antay, di ay among ihatag sa imo para di na ka mahago. O imuhan ni tay o. Thanks to God. O tapos kani ipalit nimo nig sudan ha. Salamat sa mga maunga kuan nga tabang. Thanks to God and thanks to the person that who are offer and give. Moy kasabihan tay, sharing is caring. Yes. So padayon lang tay, pray lang always. Yes. So mauro to tay, Sige, salamat thank you. kaayo. Oo. Thank you for your visit and sacrifice to Oo. from there to here.